Problema sa mga residente sa Purok Brazil ug Jordan, Barangay Santa Maria, sakop sa lungsod sa Trento, Agusan del Sur. Kini may kalabutan sa pag-agi matag adlaw sa mga kargadong sakyanan nga miresulta sa pagkaguba sa ilang dalan. Sa pagpakiginabi sa Brigada News FM sa usa ka residente, luoy matud pa ang ilang kahimtang ilabi na panahon sa tingulan. Gawas ni anak, hasol usab sa ilang mga anak, panahon sa ilang pagbaklay, paingon sa ilang tulunghaan. Kaning karsada sir kay daghan libaong-libaong, lalom-lalom na paksang na tubig, masulod sa mo ang paninda, wagi ang dump truck, mo parang jud ang tubig sa padulong sa mo ang tukaran. Tungod niini, gibisita sa Brigada News Team ang mga opisyal sa maong barangay aron makuhaan usab og habig may tungod sa gipaabot niini nga reklamo nga nakahatag og kahasol kanila matag adlaw. Nagpatabang ko sa mga kontraktor nga nag-agi diri nga ma-repair gid dayon kay aron mawala ning mga daot nga kalsada. Alayon sa maong reklamo, dali-dayon nga nagtinabangay ang mga opisyal sa maong barangay, lakip ang mga nanag-iya sa kwari aron nga masolusyonan o gaayuhon ang maong dalan. Among himon karon gina-repair na mo ug naay moabot sa mga reklamo. Ang ilong pud mi sa mga residente nga ipaabot nila sa kapitan ang reklamo kay para si kapitan na dahil mag-contact sa mga para mag-repair. Kay kami mong gyapon mo agi diri so ang amo pud ma-repair pud ang mga Sa pagkakaroon na, kalipay ang gibati sa mga residente, human nga giaksyonan ang maong dalan in the heart of changing lives. Kini si Brigada Peter Luloy Apulok, Brigada News.